Si Ma'am Lorraine Grace Ugsang, Department of Labor and Employment 11 Employment Focal. Maayong buntag, ma'am, and welcome sa Straight to the Point. Yes. Yes, ma'am. Maayong buntag ug happy hello. weekend, Ma'am Lorraine. Yes, maayong buntag ug happy weekend sa tanang tigpaminaw sa DXBSC RMN Davao. Okay po. Ma'am, diretso na mi sa among pangutanan no, sa mga job postings nga nakita nato karon na naka-post sa social media and different websites. So naabay kinahanglan gyud sundo no base sa dole pod nato nga standards, ma'am, ang atong mga employer kung when they post something no or specifically trabaho diha sa atong mga postings, ma'am. Well, kaning ato ang mga postings dapat klaro kung unsa nga position ang gi-applyan, unsa ang qualifications, unsa nga competencies ang kinahanglan, o pila ang sweldo. Yes, ma'am. Dili necessary nga ibutang dito no, pero very transparent dapat ang employer sa katong applicant kung pila ang rate. Yes po. Unsay atong reaction aning mga establishments, ma'am, nga taas kaayo ang standard o qualification nga ginapangita nga dili na gani haom jud sa trabaho? Ay, sige. Kaning ato ang naman ko ginatawag na employer preference. Yes, ma'am. So, kani siya, ang employer na siya preference na ginahatag sa applicant or sa employee during hiring, promotion, and training decision sa pagpili sa mga qualified applicants or employees. So, kana siya, kanang employer preference, mahulog po na siya dito sa kanang prerogative sa management kung pausan niya padagano ng iyahang company or establishment. Karon nasabtan ako nga kani siya is a question sa kanang usahay tan-aw nato taas kaayo o kanang requirement. Oo. So, since management prerogative is an inherent right of the employer to regulate all aspects of employment, all is considered legal, however, there are limitations also. Number one, it should be done in good faith. Yes, And number two, employee rights should always be upheld. Okay, ma'am. And then, yes po, go ahead, ma'am Lorraine. So, kaning mga usahay kay tanaw na to, murag taas na kaayo o kanang requirements. Oo. Tapos, tanaw na to ang trabaho is kanang dili commensurate dito sa katong iyahang gusto or katong iyahang mga qualifications. So, diya ka magka-problema kay kanang usahay ang aplikante is that tanaw niya ay dili man day ko qualified ani. Yes po. Okay, ma'am. Pero ma'am, manubag ba ang mga kumpanyang gamay kaayo og suhulan unya bugat kaayo ang workload sa isa ka empleyado? Basi paghihapon nato, ma'am, sa balaod nato. Yes, kana kung number one, kung bugat ng trabaho or kung hazardous. Yes po, hazardous. Dapat i-ensure yun sa employer ang safety sa ilahang trabahante. So, dapat mag-provide siya og PPE. And dili lang mauna ang kinahanglan no, mag-provide og PPE. Kaya dapat na ay administrative of engineering na mga considerations regarding safety. Yes, ma'am. Tapos kung if they work beyond 8 hours, the company should be able to provide or to compensate them with their overtime pay. And if they work beyond from ang shifting po sa ilahang schedule is from 10 a.m. to 6 a.m. So naa po tay balaod ana na kinahanglan maghatag sila og kaning night shift differential. Karon kung patrabahoon during rest days, dapat bayaran po na patrabahoon og holidays, mga ingon ana. So, yes, ma'am. Naapoy ginasulti ang balaod regarding ana. Okay po. Ma'am, dinita ma'am update sa atong employment rate din sa Davao City po. Go ahead, ma'am.
Mm-mm. Yes, update na to. Okay. So, this is as of August 2023. Yes po. Oh, sige, ako alang i-pull out ato ang Data, ma'am. no? Yung figures. Yes. Okay, maura ba yun na per million pangutana? Muna. Very pinakalisod nga pangutana na sa media, ma'am. Ang atong employment rate, Sige, no? may nalagay na ay PSA. Sige, naantay, ang ato ang employment rate kay 95.6%. Mhm. Last, October. Opo. Last August. Compared last year, Mhm. ato ang i-check. So, naan lang sa 94.7%. Mhm. So nagtaas So, ta, ma'am. Yes po. Okay po. So daghan, dili kuan, ma'am. Diri sa Davao Region, daghan ang naay trabaho compared sa mga walay trabaho. Well, magsulti na to ingon ana, no? Mhm. Pero kada tuig man good na ay nagadugang sa ato ang workforce, Yes po. sa atong mga bag-ong graduate, Mhm. ana. So, dili gyud nato malikayan na for a period na ay ma-unemployed. Mhm. Okay po. Yes, ma'am. Ma'am, any public advisories and announcement po sa Dole 11, ma'am, para sa publiko? Take it away, ma'am. Yes, daghang salamat. So, ang Department of Labor and Employment, gitahasan aron protektahan ang ato ang mga workers. So, kung kita na atay problema regarding ato ang employer-employee relationship, Mhm. pwede ta mo adto sa amo ang opisina na arami sa 4th floor, AMQ Building, Dacodaw Avenue, Davao City. So, Mhm. kana siya, mauna siya mong field office. So, kung mamita po tag trabaho, ang ato ang counterpart sa local government unit, naa ang Public Employment Service Office, na locate sila diha sa Almendra Civil. So, Mhm. nadito ta ng mga postings, kung nangita sa og trabaho, mga vacancies, pwede ta magpa-assist sa ato ang peso. Mhm. So, other services, sa DOLE, so na ato ang mga regulatory functions, of course, we inspect establishments if they are compliant with general labor standards and occupational safety and health. Mhm. We also look after, promote yun kung taman diriha. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Yes, labor relations. Apo. So, kana siya, concerning po na siya sa mga workers' organizations. Mhm. And then, we also have, ako part mo ko sa Employment Facilitation Service. So, na ang government internship program, special program for the employment of students. So, kana siya, magtabang na siya for better chances of hiring sa ato ang mga applicants. Yes, ma'am. Kay na mag-provide man ta og experience. Kay usually, ang kanang ato ang mga fresh graduates, wala pa yun na sila mabutang na experience and other than sa ilahang OJT experience. Mhm. So, mo ni siya gitawag na tong So, GIP, ma'am, no? Diha sa Dole. Yes. Mhm. Oo. So, kana siya nag-assign ni og mga interns sa mga different government agencies kay para makitaan to nila og paunsa na the work on government. Mhm. Okay po. Ma'am, thank you so much, Ma'am Lorraine, sa imong panahon din sa DXDC Aramen Davao, ma'am. Yes po, daghang salamat ug maayong buntag sa tanang tigpaminaw. Mhm. Straight to the point. Weekend edition. Magkasama atong nakauban, Ma'am Lorraine Grace Ugsang, Department of Labor and Employment 11, Employment Focal.